Hapit naman na yung kuwan mang no? February no? Kali aras bulan eh. Nya pag human Valentine's na pod, mabasahan ko sa Facebook ba na yung mga babae dito nga kanang demand bito kay kanang hapit ng Valentine's, may tatagaan kong kiniing nani, bulak, kanang chocolate. Ano man ang babae? Ha? Ano man yung mababae? Malipay naman po may tagaan may mga bulak, ana, bisag digug kayong mga mahal nga kuan, basta ma-remember lugod mi sa Valentine's. Mao ba? Lipay na day matagaan mo bulak? Oo, basig ba mga simple lang gud nga mga butang nga mga kuan, basta ang importante na ma-remember mi sa Valentine's, ana ma-appreciate mi sa Valentine's, ano ba kay Valentine's para man sa mga hinigugma. Dili lang man sa partner kundi sa mga anak, sa kuan, sa mama. Sabagay. Mang, advance happy Valentine's. Sama ni Ujeng, malani ka effort. Mura ni mo hatag sa kuha? Mura ni bili ni mo sa kuha? Kato ko man nasa kuan, gibuke, ana po doon tato. Okay Gikan ba jud kay mama? Sabaan jud kang mama, mo ning gipanghulgot niya mga okay ra sa kaning kuan kanang tagag bulak malipay na mo. Sila man to. Lahi man ko. Sila ganahan sila to. Ako kay lahi man. Akan mo yung lampinig ana. Sama na usa ba ni ha? Advance man karon pagka Valentine's.